Kahibulungan ang Ginoo, paglalang sa mga tao. What's up mga amigos ug mga amigas? Welcome back again sa to nga channel. This is Clyde Manuel sa Katinggan. O mapasalamaton sa padayon niyo nga pagsuporta. Okay, so karon na to nga episode mga amigos ug mga amigas, natay feature din nga nindot kay siya nga alawiton nga gi-cover sa mga batanon gikan sa Carimata District. So shout out dai no sa mga taga Carimata District, labi na sa pagpagamit sila mga talento nga gipiyal sila sa Ginoo, nga sa ingon niya na nahimong kabahin labi na diha sa buhat sa Ginoo. Okay, so kini siya nga awit guys, first time na ako ni siya nga nadunggan gikan sa ilahang pag-awit. Muna nga giganahan ko sa maong alawiton, that is why nangay ko permiso sa ilahang why not nga ako siyang buhatan og reaction video labi na diri sa tuan channel. Ganahan ko sa maong mensahe sa awit, at the same time nindot pod kay ilang arrangement. So kaning ilang setup guys, tulo ni sila nanganta, unya kining duha ka babae magsuon ni sila, ug kining lalaki guys nga nasa kilid ilani nga pagumangkon. Kung tanaw na to guys ang setup nila, ila accompaniment is purely acoustic guitar no. Unya inana ka talented din sila nga family. Actually ilani nga pagumangkon din kining duha managsuon ni sila din kining nato nga maigi ni siya sa music. Actually siya mo guitar ani ni. So guys, din nato padugayon no atong tanaw ng ilahang video. Og I hope nga ang mensahe sa awit guys makahatag og dakong mensahe sa matag usa kanato kung unsa ka kahibulungan ng Ginoo nga to ang palagaran. But before niya na, basing wala pa mo ka subscribe, click lang ng subscribe button nga nasa ubos o click po din yung notification bell para at least updated mo sa to ang mga video nga to ang i-upload. Okay, so atong tanawon guys ang ilahang video. Okay, ano ilang video guys. Mga pagdahigon diha sa Ginoo, kay siya nabuhi, ako may kinabuhi, kaniya mag-awit. Kahibulungan ang Ginoo, paglalang sa mga tao, ang kinabuhi nga naangkon ko, kasani gikan sa Ginoo. Ang kaagi ni Jesus sa iyang pagtubos, nagasulti nato kini ang matuon, hari siya nga Diyos. Kahibulungan ang Ginoo, paglalang sa mga tao, ang kinabuhi nga naangkon ko, kasani gikan sa Ginoo. Ngalan mo simbahon sa tanang panahon, wala ni kagabihon, sa puloy ang langit noon. Kahibulungan ang Ginoo, paglalang sa mga tao, ang kinabuhi nga naangkon ko, kasani
gikan sa Ginoo. Gasani gikan sa Ginoo. Awitan ko ikaw, Ginoo. So, okay guys, makita ninyo ang maong nga video no, hindi kailangang arrangement sa maong awit nga kahibulungan. So, sa manangutan nato itong mga guitar enthusiast na to, actually, ato nga awit ilagi ko sa key of C, na tunes kini whole note, preparatory gikan sa A7, tayon dahil sa key of D. So, I hope guys nga nagustuhan ninyo ang maong mensahe sa awit po niya. Grabe ka, simple lang kailahang setup ato. Wala sila'y mga gigamit nga mga sound enhancer pero gwapo na kayong output. How much more no kung na sila'y mga gamit. So, daghang kayong salamat guys sa inyong pag-support sa itong channel. Kung sa kanunay, be a blessing by sharing ang Diyos mga pananangin kanatong tanan. Bye-bye!